Love! Oh. Love! Wala na biya tayo bugas, love. Uh-oh. Ang tagpaagi, be, para makapalit tag bugas ba? Okay, bugas ay. Pagtarong, uy. Koy bahala na. Mangita ko paagi. Bugas na may problema day. Ko, pangitag ko nito ka, kwarta ka, para Gusto pa may kinahanglan ya, bugas. Sud, ano, sa tayo kuan sa duhurot na itong mga dilata. Purot na lata. Dilata ba? Mga dilata na itong ipalit. Purot na. Bugas na naman mukha og sardinas. O hindi man kapareha atong Tito Mars nga. Hala, mga ati. Ano ba? Hindi ko kaya to mga ati. Kita anak, eh. Sige na, pangitan na dito ka, Sige, eh. magpaminag-drama ko. Hapit na Sige. kami. Oh, ako na hilungag. Okay, bahala. Mangita ko aras ako. Mangita ko paagi. A few minutes later. At, Hindi ako ka naabot. ang anak ko kamaayo mangitag paagi. Asa man kaning kwarta? Inutang ini mo? Hindi, oy. Nulman. Dili, sad. Inutang o ginulman parehara na. Lisag lahi sa nang hinulman o ginutang. Ang hinulman pwede ra bisag kanusan mo ilisdan yang inutang. Kanang nakay isaad bag kanusan ning bayran. Ana na. Oh, Feeling ramay kalahi ana. Mato sa ko ay. 4 4 6 80. Ang 5K, i-grocery na. Ika na bala unsa na nimong 5K. I-scatter ba na nimo o imuha nang ipagwapa. Balik sa kuglakaw. Babush. Asa ka siya gikan ang kwarta ha? Duda di ko ani sa kumbana ba. Naa ni siya kairing-iring. Asa naman na to ang pangilay diha o pamilok di ay. Ibot na ko ay kapuya ko ay. Ako aga ni og tas kuani mo permanente ko na ay muta. Ako na ning kalingawan og Daghanan ba. Absence ng pilok Oh, oh. mang nga nang layas mang uba ba kauyon. Kani unya ako na po ning kalingawan og hagpat. Panghagpaton ko ni dire. Kita na pangwaoy kay Oo, gani. bakastas man lagi. Isa. Asa ka? Kapit sa Asa man paglantaw siya oy? Saryo ba? Saryo? Nagi bitaw to dire. Ano man? Kaduda ko sa kumbana oy. Sana nang duda-duda nimo oy. Ngausa oy? Kaduda ko jud ko sa kumbana kay. Na gani, unsa gani? Kaduda jud ko. Nah, bawlang. Unsa lagi? Gaduda ko baka na. Basta gaduda ko nga. Gaduda jud ko nga. Nga, Ay kanang wa may kwarta ba niya? unya. Papangitaan ko siya paagi nga makakwarta siya. Dili di ka makabalik magdala ng 10K. Aso kang my saryo God. ding lala. Oh, Di na po na maayo. Basta na gibuhat nga dautan. Di sad oy. gaduda jud ko. Di sad oy kay basig. Ngitag pa aki si saryo baka mo no mga. Nangano, minded pero ka. mapit ka na Jisa, kadyo tra Ayun kayo. di siya na kwarta. Oh, mo reklamo ko nga wala na may kwarta. Ay, mingon siya nga. Aray lang ka ha. Kadit balik ra ko dayon. Basta na mo negosyo. Asa na ko ba? Wala po. Ay nilang pagduda di sa magpasalamat ka nga kada uli si mong bana na kwarta. Okay ka mo rin. Kalami uri ano kada uli na kwarta. Ay, di ko pasalamat. Nakapalan siya babay. Mas okay na lang gulo na mag. Di na lang kanon. Okay ra nang bubay di sa mo uli man gyapon saryo nimo. Bitaw, sakto. Sa mo ka oy. na kwarta. Ay, di maayo eh. Biyaan pa lang ko. Grabe ko. Mo nang gaduda jud ko. Kung mag-oros-oros. Naadyo siya lain. Kuya, biyan. Nagduda ka kami wa jud mi anay kalibutan. Awa mo sa tayo nabot. Di alam pud ana kay umikit ang saryo. Ano ba? Lana sa pawikan mo tira. Manas pa weekend. Stang sulan. Lana sa pawikan, ma'am. Solusyon natin yung problema. Para sa unsa man ang lanas sa pawikan? Solusyon ni siya, ma'am, kung in case ang imong bana gani nga nang babay. Mao na ni sulbad sa imong problema, ma'am. Tinuod pa na. Na kay bana, ma'am? Nay, nao na kay bana nagduda gani ko basi naa siya lain. Ay na. Oh. Kung kani imo ang gamiton, ma'am, masulbad jud imong problema. Masakpan na jud nimo imong bana. Correct. Kay makalak man na siya og kanang mga Pultahan. dili. Adi eh. Makalak na siya Basta kanang Pasa kay malak. ikay naninda, ma'am. Sila, eh. Malak inyong kuan ba na? Inyong So, ma'am, dali naman palitin ako, ma'am. Pila. Effective
expensive lagi kaayo ni ma'am. Mo gani pila gani. Pangiyuon lang ti ka ma'am, 5K man ta ni, 3K na lang. Mo kusa ra man ni siya mutaas na, mutaas ra man ni lana, maabot ra man ni diri ma'am. Dili na siya kanang kanang scam. Dili na scam ma'am, naa ni tanan ingredients diri ma'am. Mao na ni siya sili ma'am kay kuan man ni siya ma'am kanang para mahat mo ba? Saan siya Mahat ang iyong ipahit sa iyang asa? Sa iyang, pwede imnon, pwede ipahid ma'am. ipahit sa iyang brief? Dili sa iyang itlog. Ay, mahibawan. Dili sad. Pwede naman na dilaan nimo man niya. Adto ni mo butang sa mong dila niya. Usan mo kanon. Ay di, ako lang butangan siya basta matuog siya. Sige, Pwede sa brief mo guganahan ka. so, mahal na ay. Pwede sa dimo ni ma'am 5K ma'am. Yawa gud ani. Tanawa ma'am, mao dili siya pinaka-effective sa tanan ma'am. Kabantay ka kani, mao na siya pinaka-effective ma'am. Anawa na siya. Guman mo kana niya. Ana na yun. Sige ma'am, ari na ko ma'am ha. Salamat ma'am. Sige, aris ako. Ay, testingan ko ni ba og tinuod ba ni. Sige, sige. Testingin na nga to. Masakpan jud lang pag nagbinuang man siya. Nakabudol jud ang maninda. Mulang kwarta. Tinuod ba kahasa? Lana sa pawikan. Yes! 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 Uy, ay saan na ayun sa... Effective jud ay. Ha? Kato ba? Tunggi pa rin mo, Ricky. Effective jud. Yung bana dito. Tinuod jud imong bana di ay naibubay. Asa siya? Oh my Ay, god. dito. Masa katagayon sa tanit eh. Oh, patay na siya para Kuptan ni Jisa. para makapangisod na pagmayo Ano niya. ka hindi trapag ko sa inom ba? Hindi ka effect ba? Hindi ko mahubog ko. Di lagi. Para maka pangaway sa maayos imong bana ka na bang imo jung bang makuramot ug tud abay. Sige dayon kay nalakaw na tanan. pagdali na to. Wala ko maingon nga inom ko sa mo. Lagi ka lagi. Tubig ko, tubig ko. Kameraman, ipabang na lang. Tubig ko. Ay, maruan niyo. Amo ko na ingon nga. Sige dayon nga. Aron magawas imuhang Ayaw, kanang dugaya. kalagot ba imong bana asya ang kabit mo bugnuan nimo maayo kay humus manili na pud. Sige. Oy, ayaw jud ko payon nga ninyo. Igo ra jud ko mabiba diri. Kang manili ni kang manili. Ayaw jud ko. Ana mga dito na tagali na. Di ko tagal Jisa, kali Jisa ar mangisi. Eglang nga shoot. Ano man yun? Ayun sa man mong tigolyat na daghang taya kay di namin maibot. Wa man siguro na oil. Gahi kaayo. May pa nagdatag use oil sa. Sus. Naunda ka. Asin. Agay maibot talaga ni maibot ni. Agay. Ay, Wangwang naman taga ni mong lubot yut nga nung di naman ni maibot yut. Kita manguli ani yut o gini mag-ibot yut kay na muna tag-iro ani Gahi katong. asag notes nimo oy. Agay. Agay. Awa, ay saryo tinood jud ay. Awa. Binuan dili ka. Unsa nagbinuang? Biga. Sa man din na oy. Ako ang asawa yut. Oy. Na asawa? Ay si pangilabot oy kay mao biya natang ipangwartahan og mayo mo bitong nakoy tingin kinahatag nimo kay dito nga aning bayot. Sa ko sa ka. Bayot sa ni siya. Samtaw na. Unsa di gibutang, unsa di gibuhat nimo ngano di nimo mag-ibot? Lana sa pawikan. Apil ako palalat ug patitin mo. Unsa gibutang nimo sa kombre? Lana sa pawikan. Hala mao da niyot. Unsa man niyot? Ikaw din bigatag niya di ay. Oh, ako tighatag niya. Ay salamat. Pagwa dito sa tuaw kanang use oil ka. Salamat kayo ha kanang. Salamat sa 10K taga Use oil ba? Use oil dito sa tuwa. Sa naman din naman matangtang. Use oil asin, bitsin, magic sarap. Asa to makita tong babay nga kanang. Kuatong pawikan nga kuan mo glana patilain ni sa pawikan. Matangtang na. Taga asa mo to? Ano nagdakog lawas o kopti ko ra kung hawak diri. Bok, dali bok. Ya madam. Bok. Saron. Nakulon tingog ba? Jeez. Oh, nakulon. Akong tawag na. Ay, tawag ya kopti ako hawak diri. Sa gamas. Agay. Bok, ay bok. Man mo day. Oh, daon makagulbot di jud na. Ha? Usit tambal ang. Kuya na kung bitan ha. Kita man ang day. Oh, bitara ko no, bitara. Di ay madaang bayot na sa aminaw. God ka lang.
Ang kakapalalat. O patitin na ang mala. Yang ano man eh. Bayot mo kada Agay. bayra na dire noon pwede ra sad siya pwede ra sad gini kamo tig. Mura lagi Ana ning mo kung tumboy imong kuan di na pud mahulbo ka. Ay. Kaya sa matantang og kamot pod eh. Kuan? Dili na. Nakaigit kayo't murang nanginit lagi kuha. Agay. Tumbol na yot. Agay. Legit. Nga, asa may tambal ana. Kasi dahil na siya kay kapit man kana siya. Pero okay na kay. Sik, kabit nga di man na kabit. Ayot man na. Hoy, bisa. Bisa anak na lang. Ako na buwago na lang sana. Buhat lang. Hindi mo buhat ako. Oy dili gihapon na mo effect inyo hagwaya. Bira-bira. Sige, ali man lang. Dili lagi na maimbon. Akong talir. Oh, oy guys. Akong talir. Akong tulog na inat. Nawala ni goma. Akong talir sa lunyo. Agay. Agay. Lima na. Lihan. Huwag magkitlima. Isa magkitlima. May tambal. Ito lang. Itambal. Sige, di ako na lang. Isa pa lang. Pagkabla ka. 10K. 10K. Ako lang. Thank you. Ay, nagsapa lang. Ay, isa pa lang. 20K na. Sunod. Mana? Ah, sige, sige. Okay. Usman. Mo na resulta sa ektarong taong.